Ginagawa mo. Ginagawa mo. Nak, Lando, dali na basig mo atong tagdakop. Di ba ta kompleto, wala tay wala tay restro, wala tay lit number, wala tay lisensya. Tara, dali na. Paano na kung din pa? Ginagawa Matay mo. diri mo ta mag-checkpoint na. Ginagawa May mga mo. gidri ang motor. Lisod pud laloy na no masupak ta sa atong direktor no. Mao pud lagi. Asa pud ka ang direktor na to? Kana din ang nagawid sa kamera. Uy, namaray kamera. Oy, pistol. Na, tan-awa lagi nak Lando sa imong kalangay natin ng tagdakop. Kabalo bitaw ka nak Lando, koloro miting motor, koloro punta, doble tong baligis. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Kaya nagpaingon bulantoy. Kini, klaro jud ning kolorom ni kini hunong man. Sa ulan natin ni pag-agiro nak Lando. Ay, nakoy plano nimo nak pahiwi kasi mong bakbak para makaagit ta. Oh, pa. Ginagawa mo. Tagnong. Ay, may Ginagawa mo. Ay, kumplete man ni laloy. Ay, salamat sir. Dito violation ba? Ah, man ka paingon nong. Ako lang tanya Magaling kang kupal ka. Sa dinhi. Ay, pastilan sir, nakigdula mong gilig. Pero sir, nga sa nagsinabot ng pinakakay niya. Kuilara istorya, awa mo na nahitabo. Dung. Okay ra ka dong. Matay mo ngisi man. Kapwa daw laloy sa kira ba? Run. Dagan laloy.